Nakapili na ba ka kung kinsa sa among duha ang piliyon mong makauban? Ipaila-ilas kini kanan, gihatag ko na ang tanan, ug ihatag ko pa ang tanan hapan. Kung siya man ang mapilian, wako'y mahimuan, pero sakit lang jud kaayo. Kung siya man ang maswertehan, mupalayo na ko ninyo, ug ihilak na lang sa tago. Pero ug iya kang biyahan, ug iyang binuhangan pag mahitabo, wala na siya'y balikan. Kung pananglitang sa iya, gyud maski ganahan ka, maghulat lang ko diring dapitan, pasindihay og mobalik ka. Gihatag ko na ang tanan, ug ihatag ko pa ang tanan hapan. Kung siya man ang mapilian, wako'y mahimuan, pero sakit lang jud kayo. Kung siya man ang maswertihan, mupalayo na ko ninyo, ug ihilak na lang sa tago. Pero ug iya kang biyahan, ug iyang binuangan pag mahitabo, ang reyna sa akong damgo, tuha sa laing palasyo. Ug iya kang biyahan, lingi diri kay ako kang pakaslan. Kung ikaw man ang magustuhan, wako'y mahimo ana, pero ang pingi siya palihog. Kung sa imo man siya maganahan, mupalayo na ko ninyo, ug hatagan ta mog respeto. Hangyo lang ay siya pasakiti, ug ayaw jud siya biyae, kay ug